praise the Lord. Kings and princes, praise the Lord. Hallelujah. Young and old, praise the Lord. Hallelujah. All the nations of the earth, praise the Lord, you praise to God. The greatest star, the smallest star. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so rich and free. Two little fishes, 5 loaves of bread, 5,000 by Jesus will fed. This is what happened when one made a land. One lonely widow, 2 quarters long. Jesus was watching when she came home. And Jesus said, as his heart was made glad, that she had given all that she had. All that I have, all that I have, I will give Jesus all that I have. All that I have, all that I have, I will give Jesus all that I have. Tuangin ka na, no? Be careful. Hapon mga agilikanan nga sorry kayo nga kasado ang atong pagsugod tungod sa dili kapugnan nga mga kapulian, no? Atong pasalamatan ang mga gilikanan din sila nagadala sa mga kabataan dinhi sa Situbo Isli Church o mga kabataan. Okay, mao kini ang handog sa grupo na Adventistang Bisaya. No? Salamat sa grupo sa mga Adventistang Bisaya tungod kay niya nagpalampuson ato ang program feeding. No? Ang atong gobyerno hatag po og feeding program. No, mga gilikanan, mga kabataan, o mao sa kinay ang gibuhat sa atong mga kaigsuonan nga grupo sa mga Adventistang Bisaya. No? Diyo tayo ako pagtulog. Kaya atong kalanon karon espirituhalon nga kalanon o material nga kalanon. So okay, ariyata magsugod sa ato ang kalanon nga espirituhalon nga kalanon. So, ari ka magsugod sa napulo kasugo nga gisulat sa Ginoo sa iyang tudlo aton basahon ang ikalima nga sugo. Nga ang ikalima nga sugo duna kini saad alang sa mga bata nga buotan. Kung sabi gisulti diri. Ayon diri, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova na imong Diyos. Mga kabataan, ini ba kitahon ang inyong gilikanan? Mga kabataan, ito
Gitahon ba niya ang ginikanan? Ah, very good. Kay ang pagkamatinahurog, dunay saad, unsay saad, tagan doon, taas na kinabuhi. Kinsay gusto taas na kinabuhi, isang kamot. Ay, pagkadagha, kayo hasta ko. Kanawan, ang atong kinabuhi, dinhi ini kalbutana, mga dunay kulangan lamang. Nangasalamat ko niya sa mensahe sa awit na ang atong pulianan dito sa langit, wala na kagulanan, wala na virus, kay dito lungkod kalipay ang maangkot alang sa mga kabataan o mga ginikanan niya. Okay, padayon kita diri sa dahan. Sa sinulat ni Mateo, ato mabasa sa Mateo 11:25. Unsay gisulti diri ni Apostol Mateo, diri mga kabataan, mga ginikanan, ato mahibaw-an kung unsa ka ang gisulti niini nga Apostol Mateo. Niya diri ang iyang gisulti. Tapusan, ako nagahagyo sa Adventista grupo Bisaya, no? Adventista Bisaya, no? Ako nagahagyo na sa malimo ninyo kasing-kasing manayo ako Iglesia Indonesion aron nga mahumat ang atong simbahan diri sa SDA Church sa Sikubo, Buhas, sa Buanga del Norte. Salamat sa inyong pagka-manghatagon ang Diyos magapanalangin sa natin. Salamat Ginoo sa mga kahigayunan na imong gihatag ngari kanamo. Kay ikaw nagahatag o mga maayong pag-abot sa mga kabataan, mga ginikanan, o salamat sa mga kalanon nga liyal sa mga tuwana. Panananginig kini nga makahatag kas kinabuhi kusog sa palikon sa paglawas kung sa ang pagtuo. Amo kini salig madawat sa nandahom sus mong manluwas. Amen. Sa maligo, sa nabasa, sa linya, sa gawas.
Seconds no? Ikaw tidak dapat. Kamay lang ha. Hindi mo mag-roll. Dali mo mag-roll ha. Nabusog na mo? Okay. So, kaya nabusog man, kung sa may istorya dahil sa nag-sponsor. Okay, wait a second. Salamat sa Ay, ilan sa ta? Kami na mga magsulti tawag, thank you, Adventistang Bisaya. Masama tayo istorya? Thank you, Adventistang Bisaya. Enjoy kayo sila. Thank you, Adventistang Bisaya. Sa uulitin. Uy, paano ko biwa? Tabang sila.
So ang atong mga bata nga nag-attendance din ni 88 kabuok. So wala na ba kung 100. Okay, so Saman ang labing dako dito sa gingharian sa mga langit. Mao kini ang pangutana sa mga tinun-an o gitawag ni Jesus ang usa ka gagmayng bata ngadto kaniya og iya gipatindog kini sa ilang taliwala. O niya o kanila naingon sa pagkatinuod bagaingon ato kaninyo gawas ko mga usap kamo o kahilong sama sa mga gagmayng bata dili kayo kamo makasulod sa gingharian sa mga langit. Ang kinaiya sa gagmayng bata mao na kana ang sundanan example na ang mga dagkong tao makasulod sa gingharian sa mga langit. Unsa man ay kini ang buot dili sa kapo sa isang kinsa na magkaubos sa ilang kagalingon sama ng gagmayng bata na mao ang pinako dito sa gingharian sa mga langit. Unsa kiniya sa gagmayng bata mapa mapa ilong sanod no mao nga mga ginikanan atog sa kapur ang kiniya sa mga gagmayng bata ang nga makaabot kita dito sa gingharian sa langit sumala sa ikanta niya sa atong mga bataon. Adto na usapin kayo diyan na nangutana si Jesus ni Pedro. Nagingay si Jesus, Pedro, gihigugma ko ba ako? Ang tubag ni Pedro, siya nga, oo, Ginoo. Kung sa'yo Ginoo, pagkat ang akong mga karyero. Huwag sa'yo kailangan ni kayo, may hutana na po si Jesus. Pedro, gihigugma ko ba ako? Ayun si Pedro, oo, Ginoo, gihigugma ko ikaw. Pasipsiba ang akong mga karyero. Huwag ikatulong kasi kayo. Murag pukulong ba kayo makatulong ng matanas ni Jesus? Kinsa na, Pedro, ginigugma mo ba ako? Dahil yung Pedro ka, nasayang ka sa Ginoo, ginigugma ko ikaw? Unsay tubag ni Jesus? Pasipsiba o pakana ang akong mga gagmay karyero. Mga nga, liinay nga, ngayon na duha ka klase ang atong kalag-on, no? Kalag-on na espirituhalon o kalag-on nga material, no? Sa dili pa ko matapos nanabay ato ang mga kalag-on tanan niya, no? Napay awit sa atong mga bataon, wala na. Wala na. Napay awit sa atong mga bataon. Ha? Napa? Napa? So atong pa katahon na po sila o atong paakuan ni Ma'am Jean o nalanan.
Isa pa. Okay. Hallelujah.
Salamat Ginoo sa mga kahigayunan na imong gihatag ngari kanamo. Kay ikaw nagahatag o mga maayong pag-abot sa mga kabataan, mga ginikanan, o salamat sa mga kalanon nga liya sa mga kubana. Pananangini kini nga makahatag kas kinabuhi kusog sa palikon sa paglawas kung sa pagtuo. Amo kini salig madawat sa nandahong sus mong manluwas. Amen. Daghang salamat at Adventistang Bisaya. Oh.